Matud sa atong nasudnong bayani nga si Dr. Jose Rizal, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Kini tungod kay ang mga batan-on dako og papel pagpanday sa nasod ug paghimo ini nga nasod nga malig-on og kusgan aron mosagubang sa mga kalisdanan sa daghang katuigan. Tungod ini, tinguha ni Gobernador Hilario David III nga matagad ang mga batan-ong Sugbuanon aron magmalabuon sa ilang tagsa-tagsa kakinabuhi ug katilingban. Ug mao ka nang mag-uban kita og atong ubanan ang mga kabatan-on ng Sugbuanong nagpakabana alang sa kalambuan sa matag Sugbuanon. Ang Provincial Youth Commission uban ang Provincial Social Welfare and Development Office, Provincial Anti-Drug Abuse Office o Provincial Disaster Risk Reduction Office mipahigayon og Congress nga mohiusa sa mga batan-ong Sugbuanon pagpangandam og pagsagubang sa kinabuhi labi na gyud sa mga isyung giatubang karon sa mga batan-on. Ipanglantawan gyud namo nga ang ato ang mga kabatan-unan sa Sugbo magpakabana, bulihok ug mangginlabot sa mga issues sa atong katilingban. Tumuyong tag-issue sa katilingban, masakop na natanan, drogas, mental health nga usa sa among mga pangusgan sa sunod tuig, HIV tungod kay base sa datos nga atong nakuha sa Department of Health nga in Region 7 sa mga kalungsura sa mga dakbayan, Cebu City is number 1 in Region 7 pod sa mga probinsya, number 1 sad ang province of Cebu. Gisalmutan kini sa mga batan-on gikan sa nagkalain-laing sektor o distrito sa lalawigan, diin sila mi-appeal sa mga kalihukan nga may labot sa concerns sa mga batan-on sa henerasyon karon. Ang tema sa kalihukan gipukos sa nagkahiusang kabatan-unan sa drogas mulikay, sa kalikupan mubantay ug sa katalagman mulahutay. To be more growing and be more participative in youth activities which allow us to be more active, it's because it's not just us fighting against all the odds, but it's we fight everyone around us. Nagmalapuson ang labing unang Provincial Youth Congress tungod kay daghan og nakat-unan ang misalmot niini ilabi na ang mga butang nga angay nilang mahibaluan og isilsil sa ilang kaugalingon aron makatabang dili lang nila mismo kung dili hangtod usab sa katilingban. Nakita dinhi nga ang kabatan-unang Sugbuanon nagpakabana gayud aron makaambit sa hiniusang tinguha nga makab-ot ang kalambuan sa tanan. Mag-uban kita! Padayon kitang magkahiusa og ipatigbabaw ang kaayuhan nga atong madalit alang sa kalambuan sa matag Sugbuanon. Kini si Sam Monte Carlo kauban ang kabatan-unang Sugbuanong nagpakabana.